rating ni PBBM ni ubos. Ni ubos day-day? According sa Publicus ISA Incorporated Radyo Mandong, ni ubos trust rating sa ni PBBM samtang ang kang Vice President Sara mitaas. According na sa pahayag 2025 first quarter survey na ginimo sa Publicus ISA Incorporated. Litaas sa 23% Radyo Mandong kang PBBM nahiling 14%. Murag di kumutuan na day ba? Nitaas na noon. Nitaas na noon kang Inday Sara nga tuas siya dito. Tuas siya gayang pungad ngadto sa iyang amahan sa Netherlands. Unya si Bongbong Marcos. Unya si Bongbong Marcos diri sub-sub sa trabaho. Di kumutuan na ba? Murag but-but man na. But-but na. Sa komento Radyo Mandong. Ningon pa sila nga posible daw umikan ining political issues isa ka ang dating rating di kumutuan na Bibi Sara. Di kumutuan na nga ni Saka kasara niya kang BBBM ni Sadsad ni noon. Nausa ba taon? Paminawan ninyo si Claire Castro. Kung usay ginahimo sa ato ang Pangulo. Working president yun ang ato ang Pangulo niya. Sadsad ninyo nagyaga trust rating abot-bot na. Binuang man na. Mauna ni gawa sa survey sa first quarter Radyo Mandong nitaas og ngadto sa 39%, ikan sa 31% ang trust rating ni Sara. Naunsa naman noon na nga. Sige gani ingon ang Malacanang uli na diri day kay daghang kagtrabaho unon diri day. Sige magiginos Castro no. Nga pauli na diri day kay ano ato bangon nimo ning imo baga kaso nya na kay trabaho di sa Office of the Vice President. Biya saka day noon ang trust rating abinuang. Binunya ni Sadsad day noon, kang at Bongbong Marcos binuang.